Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 14 sa bulan sa Hulyo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 11, bersikulo 25 ngadto sa 27. Unya si Jesus miingon, "O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag man nimo ngadto sa mga walay kahibalo kining mga butanga nga imong gitago gikan sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Oo Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawa sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawa sa anak, ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa Amahan." Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.